Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adunay nangutana kung unsay hukom sa nagkaon pa, niinom pa, nga siya nagduda kung niabot na ba ang oras sa fajar. Ug pasabot, nagduda siya nga niabot na ba ang oras sa fajar or wala pa. So ang tubag niyan ang mga higala igsuon, pwede nga ikaw mukaon, moinom taman sa klaro na sa imuha ang oras sa fajar. Pananglitan nawala na ang imuhang pagduda nga oras na dai sa fajar, dili na ka puwede moinom, dili na ka puwede mokaon. Nganuman, klaro naman kaayo nga oras na sa fajar. Pero kung ikaw nagduda nga oras na ba sa fajar o wala pa, naa kay pagduda, puwede nga ikaw mokaon, moinom pa. Subay sa giingon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Baqarah, ingon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytu al-abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Ingon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ug kaon ug inom hangtod nga ang kaputi sa adlaw mailhan gikan sa kangitngit sa kagabihion pinaagi sa kadlawon." Ug sumpay pa sa maong bersikulo, ingon ng Allah, "Thumma atimmus siyama ilal layl." Ug kumpletuha ang pagpuasa hangtod sa gabii. But pasabot hangtod sa musawp ang adlaw. So kung kato imuhang nabuhat, sahi o tama gihapon ang imuhang pagpuasa. Basta ikaw nagduda ka, naa kay pagduda. Pero kung naklaro na nimo nga oras na di sa fajar, muhunong na ka sa pag-inom, muhunong na ka sa pagkaon. Ug ari na lang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.